sumoto nga migawas ko sa apartment ni Neil without turning back. I thought sundan ko niya or gukton ba ka ha? Pero dili yun ay maayo ang tantong expectation. Because it will make you down. Wala yun ko niya gisundan actually. Mura ko atog buang na nagalakaw sa kawalan pagawas nako sa iyang apartment. But believe me or not, wala po yun ko mihilak ato. Mibuhos lang ako mga dagkong luha hinilak pag-abot na nako sa balay. Gabiin ako naabot og nahimong round trip akong biyahe ato. Misakay kog van. Wala na ko nagbas aron mas paspas akong biyahe going back home. I waited pa na kontakon ko ni Neil. Pero sama sa kong ingon, huwag tayo mag-expect dahil masakit ang sobrang expectations. Days passed ug wala yoy anino ni Neil na nagpakita sa kuha. It gives me so much pain. That is why, during summer, sa dihang naghagad og laag si Jan adto sa mua, ug go ang grupo, kay wala nung kapugong na i-share sila ang tanan. They comforted me while I burst in so much tears. Hingon pa sila, nga magpasalamat na lang ta, nga wala yun kaniya mabuntis. Mas better kay mas early pa nga nahibalan nimo na ana dayan true color. Ilisod pod ug sa dihang nagminyo na mo, nga nasakpan nimo siya nga nag-cheat. Oo, sakit ba siya. Pero pasalamat na lang ta na mas early nimo nga nahibalan ang tanan. Wala pa ka nakasala siya. Hingon pa sila nga, don't cry na friend. Dili yan deserve ang imuhang mga luha. Time will come na makarmara na siya. Walay kulang si Moha. Sobra-sobra pagani imong pag-love, kay gihatag na yun nimo ang tanan-tanan. Siya lang yun ang dili makontento. It's his loss. Nga gipakawalan kaniya ang future binibining Pilipinas. Klase-klaseng tambag na lang sa mga friends ang kaniadto. Nay magkaalibagbag na tambag ug napoy halong kabuang na mga tambag aron lang na mapatawa ko nila. Dayon after 6 months, kay nagbalik og paramdam si Neil nako. I ask myself that, which of the following kaya is the reason why the ex-uwago nako started to interconnect with me again? Siguro, wala pa siya ka-get over sa kuha o gimingaw siya sa tanan. O dili ba ka, wala mag-work ang relasyon nila sa iyahang gipuli sa kuha. Or na-realize niya na mas the best yuday ko. Or nag-away sila sa iyang bago niya. O wala siya makascore, maong nangita siya o asa siya makapahungaw sa iyang uwa. Asa ka ha kung answer. Kaya pag si ex mo kontak gani, naarayod na anang upat ka rason. Ug tungod ana na mga choices na nasa kumay. Wala ko ma-reply kay Neil sa iyang message na kumusta na ba daw ko. Haler, I waited for his sorry pero kumusta ra ako madawat after months nga journey of my crystal tears. Kapal jud kayo. But you know what? Spell tanga at gaga. Okay. Capital A-N-N-E. Yes, it's Ann. No other than kundi ako ang dakilang danga o gaga. Nakigbalik gihapon ko kay Neil. Kaya despite siyang gibuhat sa kuha na pag-cheat, nakuha ko niya siyahang pagpanguyab og balik sa kuha. Pagpangayo og sorry na halos maglud-luhod na sa kong atubangan. Halos kada adlaw na sige og sunduon or adtuon sa college na akong gi-part-timean og tudlo. After a month lang kay nadalagyod ko sa mga ligaw-ligaw efforts niya. Wala na daw sila sa girl kay ako ra daw gyud gihapon. Natintal daw siya sa babae kay maong magsigig adto siya. Ug hubog daw siya adto na naabtan ako sila. Lame excuses gyud pero unsaon maning nagbinugo man gyud ko ba? Nagpadala ko sa dili na yun nako o truhon babe.
Basta hatagi lang ko second chance. Please. Ako naman kita nga o gaga sa pag-ibig lagi. Nakigbalik ko tawon. Namagod sa akong mind adto ba na kay nakuha na ko niya. So I am not clean anymore. Ug wala na'y lalaki na modawat sa ako. Kay basin ang next na lalaki nga makarelasyon nako. Kay mawad-an og pagsalig sa ako. Tungod kay dili na cover. I overthink that virginity is very important to every man. And they valued it a lot na pag wala na sa imo, kay dili nakakasaligyan na babae. Naa na kay multiple nga partners. Horrible thing sa pag-iisip na ako kaniadto. Kay what if maingnan ko na, sure ka, nga kuha ng anak. If ever man maburusan ko. Tapos to think nga dili siya akong first man. Yes. Mao gina ang nagadagan sa akong mind kaniadto. Mo nang isa nga rason nga nung tanga o gaga ko nga nakigbalik gihapon kay Neil despite of everything. Because everyone deserves second chance. So I tried to give him that. Pero tinuod yun ay pod na once trust was ruined, dili malikayan ang mga away-away ug duda na lang perme. Every time makabasa ko kaniadto og mga chat and text na may something yun kay magsigimig away ni Neil. Every time mo share ko sa mga barkada kay halos masuko na sila sa kuha. Saka na bang kulang na lang kay iparoko nila or sagpaon aron lang matauhan do ko. Suko pa gani kay sila nga nakigbalik ko. But though they were angry, still they respect my decision. Ug niabot raman gyud pod na nauntog na akong ulo sa napakalaking kagagahan nako. When the time came na nasyakira ko sa giamin ni Laika one day. Ingon si Laika nga, sorry kayo an. Ginatry na ako na maging kalmado kada matubang sa imuha. Pero dili na kaya sa akong konsensya. At first, ginilakayan ako ang tukso, kay dili man ta magkatugo. But you are a sister to me na yun. Pero huyang kay ko, kay na-fall yun ko si Muyap. Ug nahitabo ang dili dapat. Naay nahitabo sa mua ni Sir Neil. Sa uyab ni mo. Sorry kayo man. Pasabog kay ni na pag-amin ni Laika sa kuhayon, nga nagsigig hilakan na ngayog sorry. Diri na yun mibuto ang bulkan sa kong dughan ug ulo. Sobra na kayo. Of all the woman pa, kaysa ko ang step-sister pa yun. Kapila ba yun ni Neil hotdon akong pasensya? Ana na lang ba yun ihang pagisali na porket siya ang nakauna sa kuha, kay isiho na lang ko niya na dili na ko siya kayang biyaan. Na maging martyr na lang yun ko perme. Womanizer kayo siya. Ug tungod ani, I decided firmly na nga putlo na nako ang tanan. Once and twice are forgiving, but thrice is enough. Tama na. Sobra na kayo. Nakakagago na. Sobrang sakit na. Thrice-fold betrayal is more than enough for me to slap Neil side by side. Actually, silang duha ni Laika nakatilaw yun sa kong sagpa. Sakit ilang gibuhat. At first, midinay pa si Neil na walay nahitabo sa ilahan ni Laika. Pero ipabasa ni Laika sa kuwang screenshot sa convo nila Neil, wherein nahangyo si Neil. Na dili ko ingnon kung dili daw gusto si Laika na magkagubot ni tanan. Kalimtan na lang daw ni Laika ang nahitabo sila ha, kay one night raman daw to, o dala lang sa kahubugon. Salbahis yun ni si Neil makainom kay maoper may irason. Mitukar ang uwa gumikan sa ilim nun. Ambot ba nga numiabot man og 3 years mi na wala din ako ni makita siya. I thought he is a responsible guy kay syempre, college instructor good. But I was wrong. You cannot judge someone through his angelic face UDI. Kaya wala ta kahibalo na likod ay siyang malaanghel og maamo na nawong. Kay demonya to di ay. Nagyud ay mga lalaki ba na dili makontento.
Si Neil ang dakong pruweba sa kasabihan nga, once a cheater, always a cheater yan. Og tungod sa nahitabo, mura kong nihimong man-hater. Nahadlok na ko na ma-in love otro. Nahadlok na ko makipagrelasyon. Nahadlok na ko nga masayo. Para nako makatroma og makatagamang gugma. Si Laika og Neil, actually, wala sila naging mag-on because after I broke up with Neil, kaya nawala na po siya completely sa mo life. Nag-ayo siguro siya na ipabarang nako og magsinamok pa. Si Laika kay naging dakong frustrations ni Uncle Ram. Irregular fourth year student si Laika nga nahitabo to. After she confessed to me sa science lab sa school adto, kay mihunong siya giskwela, og giingnan niya ihampapa na mag-stop sa siya og manarbaho na lang, kay gikapoy na daw siya giskwela. I know gusto ra siya na mulakaw sa balay adto, kay awkwardan siya na makita sa kuha. Nakonsensya siya kay wala man nako siya gisumbong siyang papa, kay Uncle Ram og kay mama pod. Nagtuo siguro siya na wala ko magsumbong ilang mama ug Uncle Ram. Tungod na hadlok ko na magkagubot among pamilya adto. Wala siya kabalo na wala na ako siya gisumbong ilang mama ug sa iyang papa. Kay natandog ko sa iyang giingon sa kuha the day nga she confessed to me. Ingon siya ato nga, you're too good para kay Neil. Maayo ka na pagka-sister sa kuha. Maayo ka na pagka-babae. Dili ko gusto na magmatara ka og morning glory na wala ka kabalo na ginaloko na kasimuyap. Oo, nakasala ko. Pero dili ko gusto na maging makasarili na nga itago na lang ni permit tapos pasagdan ka na maadto sa maling lalaki. Sorry kayo, Ann. Nakasala ko. Naghilak pa yun si Laika nga nag-ingon ani sa kuha. Nasagpaan man ako siya pero dalara to sa akong kasoko. Huwag kasyakira na ako. Pero after na imasmasan ko, na-realize na ako nga parehas rami niya na biktima sa mga the moves ni Neil. Tungod siyang giingon, naging rason to nga wala gyud nako siya gisumbong ilang mama ug Uncle Ram. Kay somehow, naging maayo man gihapon ihang tumong siyang pag-confess. Though naging mahuyang siya kay nagpadala siya sa temptation ug mga the moves ni Neil. But still ang pag-amin, kay dako kay ni nga labangunon. Pero gibuhat niya para lang di ko maadto sa mali nga mga kamot. Ug tungod ani, naging tik-om akong bibig ug wala na ako siya gisumbong. Milakaw ra gyud siya og nanarbaho sa layo nga wala na ako gibulgar iyang sala. Gihatag ra nako sa iya ang free will sa pagtug-an sa mong pamilya. And if dili man niya kayang itug-an, okay ra pod sa kuha. Andam mara ko nakalimtan ng tanan. Ug hantod pagka April 2016, nag-resign ako sa college na akong gi-part-timean. Kay migawas naman ang ranking sa senior high school pod. Og na-appeal ko sa registered qualified nga applicants. Kailangan na nga ma-regular na ko sa trabaho. Usa ka opportunity nga niabot para sa panibagong buhay. Isa ko sa mga batcha sa teachers na unang nisalang para sa senior high school opening para sa mga first batch yun. Na-regular na ko sa trabaho ug daghang salamat na kay Dap. Nain ko nga within the heart of the city ra gyud po. So no hassle and travel yun kay dol-dol ra sa mga. Sumoto nga milabay ang 1, 2, 3. Yes. For more than 3 years, kay single ko. Walay relationships para walay pain. Natagam na gyud ko mao nang miana ko nga dili na kumusa. Naay mga mangayo og number, makig-friend sa social media, mo chat, nag-attempt na manguyap, but wala gyud ko naga-entertain. I became a snobbish yun. Nakabalo ko mga dabber cards sana, especially si Sol. Sometimes moana na sila nga wala na. Naging lesbian na daw ko. Usahay gani kay ginasungog na lang minisyan duha na magdugay daw kay kami na daw ang magadayon. Bayot og ako na tumboy na daw. Pag makabarkada ka naman og mga sanguon na tropa. Naminyo na lang una si Jaisal, din si Rizal, og nagkauyab na lang si Sol na pod, og si Mia kay nakita na iyang soon to be happy. Pero kami dyan kay nanatiling walay partner.
Mo nang masungugan na lang me. Mo na raman pod ang Jan og iyo. Sa mga to. If wala ko nasayop sa month ato, first week in the month of March, year 2019. Kaya nagka-problema yun ko. Nadakpan akong Mio na motor. Past 8 p.m. to na may uli akong manghod na lalaki. Og nag-inform sa kuha na ang motor daw na ako kay naka-impound. So ko kay ko sa akong manghod ato nga hapit na mag-grade 8 kay gigamit akong motor. Niyon ako manghod na, sorry te, naramagod unta ko'y kwaon sa akong classmate adto te. Unya, wala man ko kabalo nga naaday taga-region nagdakop. Kinsa man pod magtuo na naay dakop na gabi naman. May pagkamarama gyud ni ako manghod gyud pod kay gamit sa kagwang naway pananghid sa kuha. Bugoy kaayo kay sa unahan nagipaandar para lang di nako mabatian nagikawat niya ang susi ug gigamit ang motor. Ikasukan gyud siya ni Uncle Ramgod pero unsaon pa nawala naman nga na-impound na akong motor. Balakay na kay ko kay may rabaw na impas na akong motor na wala pa biya. Ginabayaran paghihapon nako monthly akong motor. Inutang tawo nako aron mas easy ang everyday duty nako. Og if na ako'y mga lakaw, dili ko malisdan o commute. Sumoto nga ni tawag dayon kong Sol, og nangayo kog tabang niya. Nangutana si Sol kung unsa daw problema nako. Ako siyang giingnan, nga akong motor bash kay na-impound. Ahake niya akong manghod kay gisibat akong motor, og gigamit na wala ko kabalo. Tapos nagdakop man daw ang taga-region bash. Basin pwede magpatabang ta si mong uyabi. Please. Basin pwede na to madtuan ako motor ba? Tabangi ko bish. Nagpakilooy jud ko niya. Kaya doon nga tayo manggod, kay police ang uyab ni Sol. Pero niyon si Sol na wala daw iyahang uyab dito. Tuwa daw silang farm. Pero ngon si Sol, ngayaw naka-problema besh, kay pangitaan na to na og solusyon. Naman si kuya dere. Try na kog ingon besh. Tapos tawagan lang takahan. Sumotong after a while kinanawag yung balik si Sol o giinan ko niya na magkita may sa may gas station. Tapos gipapadala sa kuha akong driver license o rehistro sa motor ng original copy pa yun sa company kay wala pa man na impas akong motor tawon. Pag-abot na ako sa may gas station na kay nakita na ako si Sol ug iyahang kuya. Gusto ta akong moingon kay Miguel adto og, "Hi, it's a very very long while na. Karon pa yun na ako nakitag balik imong kagwapo." Pero kaulaw ra pud ay. Dili mi close yun sa kuya ni Sol. Adto na time, kay promoted na ang kuya ni Sol ug nag-grant ang request transfer niya sa mong lugar. Year 2018 siya na transfer ug mga 6 or 7 months pa lang po gikan sa pagkabalhin niya nga nahitabo dayon to sa motor. Ingon si Miguel, nga nagipa-drive po nimo imong motor ma'am sa imong manghod na minor de edad pa. So wala gyud na lisensya. Istrikto man kaayo ng pag-ingon ni Miguel sa kuha. Tubag pud ko, nga wala man gyud na ako gipa-drivean sir. Wala ko kabalo na gikuha di ay niya akong susi o gigamit ang motor. Mahinahon ra pud ko ni tubag. Patient lang jud ko kaya saon na lang. Ako man ang naituyo biya. Wala ra man pod mitubag si Miguel. Misakay na ko sa big bike motorcycle ni Migs. Sunod ko kay Son. Ipadagan na ni Migs ang motor pero tataod lang kay hunong niya ang motor nga atbang sa 7-Eleven. Ug ningon si Miguel kay Sol nga, "Be, naugsa, diri lang ka. Balikon lang ka namo pag makuha na ang motor sa imong barkada." Tubag pa si Sol, "Nganong ibilin man ko nimo diri kuya? Uban nanday ko." Tubag si Miguel, "Nga diri ra ka kay naa naman sa unahan ang operation dako. Dili na ko makuha ang motor sa imong barkada if mag-uban-uban pa ka." Sumotong wala na lang nakigilali si Sol. Minaog na lang minduha. Pag naog na mo,
Kaya wala pa milarga si Miguel pero nakatanaw siya sa kuha. Sabay sabi nga, ikaw ma'am, sakay. Mura yun og commander kung makaasta pa. Mura pud ko soldier niya. Nagduha-duha pa ko na mo angkas kay nganong ako raman tapos si Sol kay Bilin. Mura pud siya og nakabasa sa kung ginuhuna ba kay kalit raman siyang ingon nga. Kailangan niya na mo drive si mong motor kung makuha na to nato ma'am. Sa akong nadungog kay mi angkas nako. Ningon pa si Sol nga ang pingin ni si Anha wala binay uyab ha. Base na anay mga kabaro nimo nga magiping-iping ani. Pakibantay ko kuya. Tubag si Miguel. Nagihimo pa ko ni mo gwardiya sibil ha. Diha ra ka ha. Ay sige latagaw kay mo balik remi dayon. Sumoto ang ipadaga ni Miguel ang motor niya. Attractive yun tanawa na lalaki mag-drive pa basta black og motor og black pod ang suot. Pag-abutan namo sa mga grupo sa kapulisan nagdako pigihunong nga ni Mig sa motor niya. O gipangayo akong driver license o rehistro sa motor. Then meto si Mig sa mga police officers o na isa ka official nga kaistorya si Miguel. While nag-istoryahan na sila kay mitanaw na sa kong direksyon kung asa ko nagtindog na nakasandig sa motor ni Miguel. Taod-taod lang kay gisinyasan ko ni Miguel na paduulon. Gingnan ko sa official na kaistorya ni Miguel nga. Sa sunod ma'am, pakibentayin na imong manghod na dili na makuha imong susi. Kaya lisod na ako madisgrasya. Tapos minor de edad pa imong manghod. Tubagpod ko. Nga yes sir. Dili na yun mautro pa sir. Sorry kayo. May tubag ang officer nga. I-release ra na mo imong motor kay kumpleto man imuhang motor ma'am. Og nagpasalamat yun kayo ko niya. Tubagpod ko, nga salamat yun kaayo, sir. Itubagpod ang officer nga, walay problema, ma'am. Congrats di ay para sa planong kasal ninyo, aning ako ang brad. Natingala jud kayo ko. Unsay kasal? Gusto kay na ko i-ask na kay Sir Officer. Pero naurong akong dila kay ang Miguel, abtik kaayo nga nakaagbay sa kuha. Dala pa kilo-kilo siyang isa ka mata ng sinyales kay sabayan ra daw nako siya siyang trip. Ug nikalit nag-ingon si Miguel na, thank you Brad Chip sa imong pag-congratulate. Imbitaron ra ka namo pohon. Unya, dili na may maglangan ha. Salamat kayo. Mitando ra po si Sir Officer ug gikuha na namo ang akong motor. Ubay-ubay yun ang mga nadakpan adto kay naglaray yun ang mga motor nga na dito. May gani kay kabarad ni Miguel ang head adto na operation ug nakauban po dato niya once sa serbisyo sa iyang dating post. Mura yun og correct si Miguel nga nakaagbay sa kuha while ginaadto namo akong motor. Feel na mura kog iyahaba. Pero gisabayan ra nako na lang i-100 kay wala ko kabalo daw unsay drama nga iyang giingon sa officer. Nag-drive na ko sa kong Mio o nagsunod si Miguel sa kuha while ginaadto na namo si Sol sa 7-Eleven. Nag-snack sa mi o nagplano ko na librehon sila Miguel og Sol as my way of thanking them. Pero, murag avawa yun si Miguel. Ingon siya, nga ako na ibayad, kikabalo kong gikulbaan pa ka sa nitamo. Mo na ingon ni Miguel dalahatag sa 1K nga bill sa counter. Mismile gud ang cashier siyang giingon. Dayon ang lingkod naming tulo sa sulod. Dayon maingon ko nga, salamat sa treat Sir Miguel. Nakuha na nimo ako motor, tapos na libre pa hinuon ko. Na dapat ako ang manlibre kaya ako ang nandisturbo sa inyo ni Sol. Tubag si Sol, ngasos ana niyo eh. Nagdrama ka bash, mura kag others ha. Of course what friends are for, diba? Sagdi na si kuya na librehon ta kay mas dako pa na og sweldo sa tuwa. May na lang maambudan ta siyang sweldo kaysa uyab ra niya nga permi makapahimulos. Nagkatawa na lang ko siyang giingon. Nitubag pud ko nga dili oy. Syempre dapat napug ko'y mabuhat man lang as way na pasalamat kay kuya nimo ba. Dayon nangutana kong mix na. Unsa kung pwedeng himuon Sir Miguel?
na makabayad man lang ko sa akong pagpandisturbo si mo ba. Tubag pud siya. Nga okay ra. Moingon ra ko sunod if ako na pod ang manginahanglan og tabang nimo. Dahil nangutana si Sol nga. Dali ra ligi mo kuya. Yun sa nimo pagkuha ang motor ni Ann. Tubag si Miguel na. Giingnan ako si Chief na fiancé na ko imong barkada. Og buntis niya. Dayon nakatulog, maong wala ka bantay nga nakuha siyang manghod ang motor o gigamit. Wala yun na kakurap-kurap na tubag ni Miguel. Mura ra yun og normal lang ba na tubag. Ahaka lagi yun. Natukaan yun ko sa siopaw na kung ikaw adto. Kay aha kayo ang tubag ni Miguel ba. Sige ra po og katawa si Sol. Gitunulan ko og soft drinks ni Miguel adto kay nag-ubo-ubo na ko siyang kalaki. Miharang tawon ang siopaw sa akong esophago sa kalit lang na niingon ni Miguel. Bantog ra di ay nga gi-congratulate mi adto ni Sir Officer kay mao day iyang giingon adto. Sanguay kaayon tawhana ba. Og wa jud na human og katawa si Sol og inan ko niya nga luoyan ni mo besyoy. Boros man day ka og si kuya pa yun ang amahan si mong baby. Hindi ka man lang nag-inform. Dahil ni katawag yun siya daman. Ako siyang ingnan. Ningon si Miguel nga, hilom ng baba ni mo Sol. Gigon narato na ako kay Chief para wala na daghang kuskos balungos. Kaya if mingon kog barkada ni mo og dili na ko iunsa, makabayad pa hinuon ta sa penalty adto. Kay bisan walay violation ang unit kay kompleto man, pero minor de edad gihapon ang nag-drive. Ug still, violation to siya. Gingon narato na ako aron dili na ta makabayad sa penalty. Mao na ipag-explain ni Miguel. Sa kung unahuna, mo di ay. Huwag tayo masyadong assume ourselves. Pagpakalman ako sa kong sarili adto kay wala raman dayto. Pero si Sol, bisa nag-explain na iyang kuya kay sige gihapog katawa adto. Sige yun gihapon og padungog ba. Pero sa tinuod lang, very thankful ko kay Miguel og Sol yun. Kung dili tungod nila, makabayad yun ko og multa unta adto bago pa nako mabawi akong motor. Alangan naman nga si Miguel akong pabayaron. Kabaga pabod nako og kiw. Na mao biato amo ang encounter duha nga dugay-dugay pod among exchange of conversation gikan sa mong pagkakitag balik. Si Sol yod ang dakila nga mighty preach. Og after na mog snacks og istoryahanay kay nanguli na pud